everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ano may kuyog pa makanako? Daish! Ayaw nagsapat, Noy. Ni alamanta. Abot na ta. Maningkamot ang makasud sa masyon iska. May gining hubog ila ko da. Di ka ba abot na dito? Ang iyang kapilya ba atong lugabon? Basi naa siya diha, nag-ampo. Nakaanin ako din Hinoy Lugoy. Ug kanang kapilya, pantalya lang kana. Ug dili ka na mo'y ang puanan gyud ni Iska. Ug kinahanglan ikaatubang si Iska. Aron manubag siya sa gibuhat ni Ryan. Tuod na kang binuangas ng Ryan. Nya posible nga si Iska binuang ini. Namasin ko nga maluwas si Ryan pinaagi sa medisina. Panday, yawa na nagbuhat ini. Wa day mahimo ang medisina. Di na ta maglangay, Noy. Oh, Sudlo na to ang mansyon. Pangitao na to si Iska. Ikaw ang musaka sa mansyon. Ug ako ang muadto sa iyang ampuanan. kasugat kini kong ungo ron. Pana, mura na yung ungo mabunog. Mabunog og hubog. Patayon tani basta niya. Di am ko idang magakay. Noy, sige na. Huwag nagpantay sa palibot. Saka na ang mansyon. Pangitaa si Iska. Ug paniti. Tuwan na si Ryan. Nibiya na. Huwag ka na mahimo, Ryan. Kay usa na lang kalakang ni Iska. Patay ka na. Oy. Awan ako. Ay. Nalagyang espiritu ni Ryan. Niyangan ni karon sa atong mansyon. Kakita ka? Oo, nyor kita ko. Walang nimo pagkan-ang espiritu. Nagkakita ko nyor. Gigamit na ko ang wahinungdan nga pulong. Ang pulong nga gihatag ni Madam Nato. Ang mita at ang mata. Kasago ka. Murag na tuog nga may mata, no? Mita at ang mata. Parehas Kanon na. ko sa espiritu ni Ryan. Parehas lagi tabuktot, ha? Gigamit sab nako ang way hinungdan nga po nga hinatag ni Iska. Abi na kong parehas ta. Butot sad ka. Dili. Ikaw na. Nganong ka naramay gihatag ni Madam Nato. Una sa magbuot naman noon. Mita at ang mata. Kalain. Magbuot ka. Kalain. Doon sa lain mo lang. Uy, paminaw. Mita at ang mata. Mingo ko aliki to at miat lain sa na. Ayaw na. Di paminaw. mo na mayo. Wanay gahom. Hoy. Buktot. Kung daghano ni Iska nga ihatag na tong ang nagkamahuan, ang mga puong sa lamangka, wala. Mo against na unyata niya. Unsay against nyor. Nakabugo aging buktot hasta against wa kay baho. Kuya madgang ko, kuto na na. Unan ko da. Aperta nyor. Aper. Bisag bugo ko. Aperta. Aper bugo nyor. Apila ng naong mo buktot. Pataka. Sa'yo. Hanap man. Ay, sis ka. Tuwa sa itong misahanan nyor. Uy, ala. Uy, kadako din yung ilang mansyon, kadako. Natural mansyon, God. Usam day mansyon. Dako, gina. Mura nagpalasyo. Pero, kalain siya dinig baho, eh. Uy. Ayay. Murag-murag ko'y masukat ang dili ingon nato. Tunay nagtok, mga lakang. Apan ako nakitang ungo lakaw sa palibot. Pero, doon ako nadugang hinagtok sa tiil. Mga lakang. Anda mo na ko rin tinalin sa bagakay, may. Basta doon ay pa bang buang dasmang nako. Buang-buangon gisa nako siya. Piti siya. Patay gisa siya ining gidana ko tinalin sa bagakay. Pagkan! What? Tiil ka na ko! Way tuhod! Way pa! Way hawak! Ugway naong! Tiil ka na ko! Patil-tiil ka! Pero di, tiil gede ka! Higi dol! Dol! Dol tiil! Bautas! Sumbagay tas tiil! Sumbagay ta tiil! Milabay!
Wa man mangunsan ako. Til dalawan. Maayo. Padayon ako papangitan ni Iska. Ka! Hain ka! Pakita na ko ka! Yo! Kinahanglan makitaan ko pagbalik sa Iska. Kinahanglan mapakgang ko ang iyang gibuhat sa kulawas. Tungkol kay dili pa ko andam na mamatay. Tuna pa ko'y misyon. Si Eden katumdagan. Niya si Eden din sa teritoryo ni Iska. Tuara siya. Sundan ko siya. Pero, nganong niya man sa dini? Eden! Dili ba siya magkatungkog ka na ako? Tungod kay espiritu na malanday ko. Sundan ko si Eden. Kung asa siya paingon. Alas 6 na sa kahaponon. Butangan ko na usab kini mo ikaw mananap. Og ipadangat ko sa nga ni Ryan. Og pagkahuman, tuslok-tuslokon ko siya sa dagom. Ug ang katapusang hukom sa kinabuhi ni Ryan. Karong tungang gabi. Ug kun mo abot na ka ng maong oras, mapukto na sa hingpit ang gininhawa ni Ryan. Ug dili na siya makabalik pa sa iyang lawas. Hular, ani asa pikas ko kamot si Ryan. Pasudlan ko siya og laing mananap. Og lubagon ko ang iyang niya. Ikaw yun ay Iska ang nakaingon sa nahitabo karon ni Ryan. Ikaw! Dam ka! Ang bikining manika ni mo ko nita gagamit mo sa pagdaot ni Ryan. Ang biki! Buhay ikini mo nyika nga si Ryan! Buhay ikini! Dili ko kini buhian. Kuhaon ko kini. Hunungan ang gibuhat mo ni Ryan. Dili ko kiniihatag kanimo! Dautan ka! Dautan ka! Mas mulaman ka ni Ryan! Dili ko gusto mapasakitan ka, pero nangita ka ni Ede! Ular! Nasakit sa kong kuto kung magisupag ni Iska. Nagpadayon siya siyang ritual. Kiparang day niya si Ryan. Giisa niya pagbalik ang Monica at tubangan anang sungayang ribulto. Ang Monica, kinahanglan makuha ko kini. Eden! Biya na lang din eh! Pasag din na lang siya sa iyang gibuhat kaya mamiligro ka! Ako na may bawang muluwas akong kaugalingon! Hununga ka ng imong kibuhat, Eden! ka! Doon ako ni Iska. Kini ang imo. Nabuyan niya ang Monica. Ako po dito na ako kitagan. Karap! Kabar! Ibalik na ako ang Monica! Animal! Daling nakadagan si Ira May. Kinahanglang makuha na ko pagbalik ang Monica. Sa kumuga na parok. Buktot! Tikoy! Mga sakop ko, Gogo! Kuhaan ninyo ang Monica nga gida ni Ira May! Kuhaan ninyo! Gusto, ang kwadradong kayo! Si Eden ka itong nadagan pa sa gawas. Manaw ko. Magawas ako din eh. Asan ka? Uy!
Buktot ka ko. Ayaw ko ka na. Ayaw ko na pa. Bawa din sa kutuban. Bawa. Dili ko mukha. Bukog. Uno na ako. Ay, lasa sa limang buktuta ka. Tabis ka kutubangan. Hawa. Diya ka na. Ayay. Gitot mo ko. Bating daw. Agay. Di ko kabarog. Kinalampas-pasan ko nga kung pagdagan. Nagasiguro kong gigukod ko nila. Paningkamot, Eden. Paningkamot kung mabalik dayon ka sa bahay. Aron dili ka nila may labtan. Noy Lugoy! Noy! Nagkukudang ko sila. Nagkukud sila ito, day. Di tamo nung magdagan. Digi, dagan. Malaktod ta. Ato tas kamay sa paagi. Aron, pagkabot ay tas bahay. Aron, di sa magkapanghilabutan to. Dali, dito. Na sila. Digi! Kukud na mo na mo! Dali. Nagkakawas sa sumig. Magdali ta, day. Sa unahan. Mo na lang bayad ng yan. Mo na lang. Uko! Ningulgol ang pikas na kong bitis. Ningulgol? Naunsan ka din, ha? Ay, pasagdi lang. Kayahon ako ka makaabot na sa bahay. Uy, hala! May hayag kayo! Ang kwadrado kayo. Ibalik ka na ako ka ng munyika nga si Ryan Ira. Gitawag kang Irabi! Day din! Huwa ko kailangan gitawag kong Ira Minoy. Dili ko si Ira Minoy, Lugoy. Dili day! Hala! Mudola na to, Siska! Dagan din! Dagan! O ikaw, Iska! Targito ti kaning tinil sa magakay! Niya! Huhop! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.